Agoy agoy daghan kaayong sakyanan. Ala, you are not allowed nga mulabang, mapriso ka. Ah, joke. Nahadlok ko ani kay magpano ko kog labang kay daghang isakyanan. Wala man gyud pedestrian lane diri dapita. So, inig stop diri dagan ko ingo diya sa atbang. Nako sa atubangan sa Capitol, guys. So, mao ni atubangan sa Capitol daghang kahoy. Diha daghang isakyanan padung man ni siya. Ang kaning mga sakyanan padung dito Labangon, Banawa, ana. Nya, kaning diri sa padung sa ubos, padung na siya sa Kulon. Uy, ito ko ani makalabang guys kay mag timing sad ko ba kay karatil ra ko og dagan. Kay manaymin ko nga og stop. Na sudah labang na ko napunta jud ko sa Daplin. Then mo straight na sad ko dito padung iskina padung na sad sa sa amo na dito daghang parking ng mga tricycle, motor, habal-habal ba. So, more to guys. Thank you for watching.